Usaw na nimo pagpahilom ang bata be. Di nimo. Daikon ka si Jesus man. Usaw na ang baton. Dungog og himaya. Sa langit og Ayaw lagi kay bago kang humagkaon lagi. Tarong nga. Oh just sky wala ma. Tarong nga. Di ba ni mayroon ito? Di na ako magyaya di siguro. O ay napagini usa hapit na matao. Di ko. Kapoy! Kapoy! Tarong nga kanta ron di ka kapuyan o. Dili man na siya makuha no mo. Makuha man na. Tarong nga ba ayaw na. Dahil langga be. Unsa man day? Unsa man? Ha?